daming tagayanan mo. Apil pag yun ang kamot tagay. Kita iyan na. Ino ana manakaw. Pag Ikaw ako na di mag-inom ana eh. Kuwato karon. Kana mo sakto di mag-inarte. Di ba? Balik po ni apil po ng kamot. Taysa pa bagaon sa man mo ana. Ay naman ka kita bang pudagay kang kainom mi mayor. Gainom lagi panatingala ko anang inyo ang talagayan. Kung sa man di man nasaktong shot glass. Di na pang tao pang baka naman na inyong gipang tagayan. Kaldira? Kung sa man lantaw ni mo nako mayor. Mura man pug turo. Di ba lahi po'y ako ba? Kuan karong umaabot nga eleksyon. Gusto bigig ko nga inyong ikubutoran ha? Sige, hiskot na eleksyon. Ang problema maganing may tagay na mo kay wami baso eleksyon na pod. Dili, kay kung inyo kung padaugon rong eleksyon, pagaano na kung isa kasit nga shot glass. Asa man ang baso ron? Ay dili, hatong paog mo daog na ko pohon. Hato naman panglakaw naman ha ato. Ayaw, wala man di kay baso. ayaw, may uwat na rin. Ay aron ko butaran ninyo kung umaabot. Tagay mo. Dugang problema mo na. Ato. Tinuod bitaw na. Ay, Kani akong pagkuan ninyo. Alagad ninyo nin sa inyong panag-inom. Alag- Suporta inyong mayor papi board. Puro binotbot alagad. Gano sa pa na mo abot ng basuhan ng karon may katagay. Abi mutuan akong istorya na. Ato, Mukari lamang kuwari. Ayaw ano. Gamong-among. Ato pangupanya mayor. Gamong-among lamang kung danagan ko ninyo. Introduce pa lamang akong pagkamayor. Na armanday na. Baga bang kay nababa ng kuana mo. Tagayanan mo. Kung may nagkabagaan eh. Na dili kay makuha ni makasaman man ni Guait. Anong sa po na mura mong punilay? Wala mong punilay hikita na haaning kuan basong magapili pa ka. Oo, ang imo mo. Pagkita na ano ayaw na. Magkasama na Guait. Kani on. Oh, kana kay nipis ni Talaksan man nagsudan. Ang mama hindi ay nang tagayan ang gipangitaad kan nang iron hapon na. Maga. Na. Kana may tagay. Oh. Man. Dali. Si inarte po nang maga kuan ng bukay baso maga. Banaw mo, banaw. Ano mo ilamin? Oh. Di ba? Puslan man gining gusto mong gini kag dagko dai mo. Yara o. Kusa naman ang dokyo. Kani mo imna nimo. Kana naman okay naman eh. Di gamati na na kayo mo, dara o. Masarang na dokyo. Inom. Ikaw na. Inom. Ay, baliban. Sige. Paspasin mo. Baling duga. Ayaw po Ayaw ko baba dokyo. Ayaw po usik-usik ke. Sagurot ka. Balik ka mo. Inaniyo nang mo inom mo, tanawa. Pagkatako po kay. Tanawa nang mo inom, dili mausik. Oo. Aber. Uy mo tagay. Nan pa walay usik. Kato isang squat na. Kato isang abrihan. Dalihan. Kaya ano pagkalamit mo kasupa na ray pula-pula ni pagka. Imo na may. Mantay maila man ni ron. Ay tisa mo ba? Tisa. Man. Na man tay pulutan. Si Pinuang dia dokyo. Lood lamang ka nang tulaan na nag-iro. Basta ka tulaan lagi. Fried rice lang moy. Para fried rice. Ay dili palayo na ka lood lam na. Wala di lang para. Mas masig inoy. Yo kay kulasaw. Ayaw po usik-usikin ng ilim ng balik. Ay mo pa muna na itong ilim nun. Giusik-usikan po. Asa mo kumangito? Bali po na magkaligo. Ang puntahanan. Tara. Kanay mo rin di mausik. Sama na. Gamay kay buho aron di gid mausik. Sayon ra pag-inom. Ay tubig. Pagchor, yung dokyo. Nahurot na binato ni. Mara nga moy. Ikaw una ay mama ako. Nga aron dili mausik. Ayaw ko si ba? Arapa po kayo mo makakondok yo. Sige. Mga luwag, pagyan! Last na! Apit na burot! Ikaw na last na! Ikaw na pas! Last na! Yate, nuning tagayan ni Moy. Ako na po! Balik ka! Mabalos po, di na ko mo inom. Ako kan tudlo ko sa pagtagay nga hinihinang di ta makaligo. Oh. Bugubog na ko Moy. Wala ni ato ana abyan ni mo na. Oh. Pagtulo. Oh, di ba? Oh. Aro nga po kayo di maagas. Ato ni hot down oh kaniya. Ibe mo kayo na. Oh, sige.
Oh, kana mo sakto magtagay di kay haras po kay kamukwan. Oh, muna po. Taro nga po pagyabog ma ako. Oh, ba. Gubog-gubog na kumay. Ako, taro nga po din nakaligo na ko. Oh. Layo para baketo mo ah. Shot. Yan na, Ira. Shot. Kulang pa? Naraman di ay na. Okay, oh. Na. Sika pa kayo ni mo, Bermay. Arapa po kayo ni mo mutagay do. Pus lang may nani. May naman karong atot. Tagayan na to. Kaniyo. Pus lang magkikini atong tagayan. Ayun, ayun, ukok. Uko ka ni itak-tak mawala na ng mga taya-taya ng kuhana. Yan eh. Kani tagayan na to. Jesus. Pinak yan na ini atong tagayan eh. Muy klaro ni ani. Dili tagayan eh. Imo ane. Pus lang Dili ko ani na mo, mamatay mo. mawala gini. Mawala ning kagawran mawala ning titanos ani kita. Imo ane oh. Inom raman. Sige, pinatyanan niya itong inom, ane, hunub ka na, pinatyanan. Im na rin ba? Pusta, may inani itong halawin. Hindi ko may Im na rin ba? Nasa mo ka? Ay, di rin ba? Imu ane. Dagan ka ng taya mo. Kaya, mawala rin niya. Wala, oh, alcohol.